Hello guys, welcome to my channel. Good morning sa tanan kalibutan. Kanang karon guys, mga time check tayo guys, mga alas 5:20 kape na guys. So karon guys, nanglakaw na ako ang akong anak, akong bana. So sayo siya nigikan kay siya kuno gusto ganahan mag-try padong sa iyang trabahoan guys. Sakay ra iyang papa sa iya. So karon guys, ubani ko ninyo kay mamainit ko og photo. Dala akong photo guys. Guys, mo ni akong palit ganina photo, mas 4 kapin, init kay ni. Karon di na kaayo kay nanilig man ko dito sa atubangan. Lima ni kabok ikan sa akong banag duha. Tulo na ni bilin. Ako ang tulo. Di ko palupig photo. Kay gutom ka dili lang kitag buhaton diri guys. Nandala akong kape o gatas, kininis kapistik ni guys, o gatas nga swak niya. Wala ni siya ikuan, sugar wala. Yung sugar na ko guys kay gliketa sa atong kuan sa diabetes. Kadi masaka tong kuan sugar. Ina guys, puto lang sa di lang ta magpan kay taas na siya carbohydrates na. Banik ko ninyo guys akong pagpapainit. Hey guys. Balik ko ninyo. Papainit sa guys. Puto mayam dito tawag. Luhan na. Ako lang na ibilin ang usa. Lunes yun guys. Adlaw karon sa Lunes. So ang ulam day for today ka murag masudan na sa ko guys. Sa kurong sa isda mag-isda na sa guron ba luto ko isda no kinuha natin ko rin unan sabaw yan guys. Hi guys, karon guys maglawg tayo ko sa isda guys, maglawg og sayon nila kunang gipasigaan. Dara, papanin na limpyuhi guys. Ito mga fishy. Matyan ni sagduha. Uno man tani kabuo. Hey guys. Ito mga fishy. Good morning. Makadungog na to sa tilaok sa manok. Ug sa mga langgam nga nagtingwit. Maning bay sa akong mama guys. Akong pamilya. Up and down. Silingan nami. Good morning. Hello guys, ayan guys, nakamata na jud ko. Salamat kay Lord kay nakatog ko nya karon nakamata na sa karon guys, moadto sa ako daan sa kuan skina guys sa merkado kay magtan-aw ko isda unsa isda ditong mga gibamalikya. Kay magpagkudaan na ako lang ibutang sa rep gihapon. Ikaw man sa pangyapon abri sa tindahan o laba, magkuhan ko kay everyday mo ko maglaba dyan guys. Yan guys, abang-abang lang kayo sa akong pagluto guys ha. Yan guys. So yan guys, naabot na ko, bago lang dyan ko naabot na ako dito sa kusina o ako ipakita sa inyo ang akong ipamalit dito sa merkado. Guys, ako na ipatanaw sa inyo akong ipamalit dito sa merkado. Muna siya ang isdang akong naganahan paliton kining budburon to 60 ang kilo. Yan guys, 60 ang kilo. Okay raman guys nang laba. Ako ani siyang kuan guys, 130 rin siya tunga ra akong gipalit guys nya. Ako ni siyang kuanon kanang tuwahon sa bawon ba nya din inunan. Yan guys.
Ay, magprito lang tayo gamay. Nga, kumadapa. Ito nga kilo ra ni 130. Para ang 150 naman ang budget niya. Dahil na 20 nga kuan para lamas. Sakto sa kay kini 5 ni. Timbang sa tindera 5. Sibuyas dahona na kamatis 5 sad ni. Dayon tulo 5 ang silispada. Okay, gwapa masagayos naman. O kining kuan ahos nga gamay kayo yung mga ahos 5 sa kunis so sakto 20 tanan purot ang kwarta 150 budget. Then papalit sa itlog akong anak kaya ako sa atbang nagpalit guys kaya nag-open man sila 850 ni guys napo kabok so 85 100 naman to yung kwarta. Tapos pasa kong mantika guys na dala na pwede mantika tag 32 ang lapad guys. Duha ra ka bukay makuha na din mo sana mag-leaking din dili magdangog din dili sa plastic. Yan guys abang-abang na mo sa pagluto guys ha kung man naglaba guys ako sana ibutang sa ref guys limpyuhan ako daan na ibutang sa ref. So yan guys ako na lang gihugasan daan hugasan jud ako daan before ibutang sa ref. Hugasan na nako guys nya ako na lang gitunga-tunga kay tag-as man nya gamay ra man to akong kuan good kanang kung kalderin pa parutuan sa paksyo inunan nga isda gamay ra man to so ako na lang gikuan taas man guni siya sig magbawog pa ibutang nako sa kalderin nya dira ako na ni siyang manag-asinan guys ako na ibutang sa ref tabon na nako plato. Yan guys ako nang i-open ang freezer kaya ibutang ko ning isda dire lang butang na nako. So yan guys, ako nang i-plaster ang itlog diri sa tray guys para di siya magbuak guys, mukrak. Guys, mamaw sa kudaan guys before ko manglaba kay nako palabot ato guys Tara ang kuan kapigatas ako pang ipainit dito ang kuan guys. Water dispenser. Ay gining buto daog nang pamahaw guys. Dala pa ni udto. Maayo ning busog tadaan guys. Manglaba ta. Ay ito pa na akong kuan kadiro guys. Guys, oy, dala. Mahaw na ta guys. Mahaw na guys, mahaw na. Mahaw sa daan, puro manglaba. Tara guys. Just di kape nun guys. Laba pa ko. Lang sa makalaba lang mahagtatanang nyo guys. Tukar isang balik at bang balik sa salon urot na guys atay na lang sunod kining puto guys hindi na ko kanina katlaw kain tayo ng puto maya guys. Urot na, tumaya. Kanya lang kuan. Gatas. Kape gatas. Salamat Lord kay nabusog ko karon Lord. Salamat kay sa grasya nga imong gihatag sa among pamilya. Salamat kayo. Na guys, urot na guys. Ganda na po tumaya.
Ay pa may nabili niya kapigatas kid ako lang isang isuwa no. Kuan. Para totally busog jud. Wala akong biskwit. Anta. Nagdagan dito kung laban ko lang gabon ngayon. Ayun, gabon, pahuay man ko nag-open sa tindahan. Sa Domingo, pahuay, yun may abdo na lang akong lawas. Hindi na. Yan, nag-limpium sa gapon sa, nag-arrange me gapon sa sala guys, sa TV. Sa una, kaya nagtungtong naman doon sa una, ang among TV sa TV rack. Karon ako lang kuan pag ipitang sa bunggo, ipa kapalit ko katong drilling asa na kanang pralungan sa minto guys, pwede sa kahoy. Ang TV na sa bungbong ibutang na may bracket pa holder. Ito na itong naman to kuya kay matumba. Kapon ang lindo ako sa alaga, wala lang ko nag-video. Nga nakapalit mi og kuan kanang nangambas may pamidaan kay usa ra man to among bracket kinsiya. Ni daan man siya nga mountain bracket. Mountain bracket. Ngita mi ginana guys kanang bubo lang siya para 32 inches kay 32 inches tam to among TV. Na mo to naka idea ko nga kung wala sa ground mo liluan at mi sa DIY may papundan dapit. Kaya layo sa tong consolation guys katong sa enjoy shopping na init na pa kayo inani ka inita oto dali mig adto pag adto na namo sa ibabaw sa Grand Mall wala mas stock kay 180 na 160 sa brato sa una guys nya karon naasa kuan mahalon 300 kapin sa Grand Mall sa Pikas nga kuan sa may asa to dapit ay sa dili sa may appliance at sa ilang kuan dito dapit Pikas katong na display mga display niya ay mga bayar sa teto nana ba nya 20 man out 3 kapin mahal man siya nya akong budget ko naman 2 kapin ko nga to ko sa kuan mga makahunan mi atos ubusan sa kuan sa pangalan ato handyman na may sa ubos niya ground floor handyman na dito sa handyman sa lain sa siya rectangle di na square rectangle man niya pang 17 inches to pila to 50 nya 300 kapin man bro mahalan sa ko o sige lang kay at least kuan namin nakakita namin para sa 32 inches yun nga kuan flat screen nga TV nga bracket so ako lang ginantindiro nga kuan dong mo balik nami dong kung wa yung makita mo to nga to mi DIY na dito lang din nakapat lang sa DIY kaya wa man nalapas og kapir mga to 29 man dito wala to dalagon para guys na muna yung napag sa DIY guys universal LED o LCD plasma TV wall mountain bracket na muna siya magpalit guys niya may gani kay gasisan mi sa iyang kuan sa ilang kuan ito na tindero salesman isukod niya ang kini kay taas raman siya pagkuha akong banaw kay pang kuan manggudis na 32 to 70 inches nga TV pwede na para makapuhon tigom ta makapalit ako nga TV ako pas dito pwede ready na to siya nga bracket na may magpalit pwede man 70 inches ay kung kini na lang naka-decide kung kini na lang ay nanantong sa handyman kay tukapin suot man sa kong budget tukapin wag about 300 kapin na guys mga tao na dito guys sala gapon sa guys ang kato among gi duha ka pag among gi kuan gapon gilakaw palit ko suwak kay hawdan akong suwak kay wala man ko na timing dili open sa napintas ba mga activity pero pag suwak guys tulong ni patay guys pero patay lagi na ko ni guys crazy sa una dosin at karon crazy na kay
saka man gamay. Ako na nag-display guys sa tindahan. Atong usa ka tay para konsumo man to namo. So good na kog laba guys. Tara. First batch, second batch. Ayan. So ayan guys. Mana ko og laba tapos na po nang manglaba guys. So magwaswas sa to guys. Babanlawan ko na naman tong mga laba guys. Waswas guys. Dryer na po guys. Dryer na po guys. Tara, magkuha sa ko sa hanger guys. Padung na ron alauna guys. Sikapin na dyan. Guys, alauna nang dekapin guys. Padung pa ko pangayhay guys. Sige lang kay init pang sa kesanan. Mingaw kay diri sa mual guys. Ay, kaya na kami naninda diri. Kaya na kami naninda sari. Dahan siya mga agi guys. Pero kung ni mingaw na sa at bang naman na itugan, may salon dito na Indria. At bang sa crispian sa kung so sa kumpana yung buwang ako sa na-close guys. Uy, balik kay mga ihay pamangko. And then pahuway ka diyot mga 20 minutes ba na magluto na sa dryer guys. Dara mga ihay na ko sa first batch. Kung anong i-ihay guys. Walang last batch sa dryer. Yan guys. Paningot pa ko. Bag-ulitan ko. Nahuman. Magpasalamat lang tayo kay nahuman na tagpanglaba. Was-was. Hi-hi. Panghakot sa mga gamit na ko diri ganina. Dahan. Yan sa tagtubig day guys. So, karong sa taod guys, magluto na sa ko sa taod. Pahoy sa ko pahoy sa kay tao rata. Kita robot. Pahoy bilang kuan. Robot. Bukman. Kapit na sa alas 2 guys. Puwi-puwi sa ta. Pahangin. Muot kayo. Tangos pa ko. So, hello guys. Kanang magkuan ako guys. Magsugod na ko o kanang paon na akong isda sa freezer niya. Magsugod na ko kanang luto sa paksiw ng isda or inunan ng isda dayon o kuan katong tinuwa guys. Hello guys, ako ng kwaon. Tara guys, unahon akong luto ang paksiw na isda or ang inunan ng isda. Tara guys, panakot na ko ahos ra o kining sili espada. Kung saan yung batangan o isda. Ayan guys. Kini usara kabuk o ako ibilin guys para sa tinuwa. Okay, madaot man din ang tinuwa dayon, mayroon nas bag-o pa. Ako nang gibutang ang ahos ug ang sili espada. Na unan ko na tanan. Na ato nang timplahan og sugod ug asin. Na then bitsin. Dami sa nibutangan og katong mantika sa baboy guys, katong
sobra nga mantika sa baboy baka na makadubo mo. Nami kini siya sa pangpagana sa then suka. Then lagyan natin ng tubig, guys. Dira guys, ako nang butang sa butin guys, itakang na nako ang inunan paksiyong isda. Paksiyo nga isda o inunan. Dira guys. Na guys, always sayangan jud ko an guys kanang dito karon ba nagtimpam ko sa isda nga paksiyo o inunan. Nasa giran ako sa cellphone ang kuan, ang asin. Puno para pa to guys. Sayang kaayo na buha pa na ko ban kay bangka man. Daghan ko siyang nayabon niya. Ako lang ikuhaan gamay guys sa kutsara kaya na ang sa kuan sa gitsa kon sayang guys uy kagaba lang ta sayang king konsumo na kus asin guys na nakuhaan mga 1/4 guys sayang agad guys guys nag-aso-aso na gamay lang akong lutuan kalderina guys. Basta ko kuan guys eh. Grab po guys, apat holder guys. Okay guys, tutunawon guys. Diba? Bukal na. Tara, luto na guys. Tara. Tara ang iyang mga subak o panakot, tara, kamati, sibuyas, sili, espada. Guys, ang kaduhang kalderin para sa tinuwa, lutuan sa tinuwa. Tinuwang isda. Kapit na mo bukal, guys. Tara, guys. Binibukal naman. Pinangibutang ang mga lamas, mga sagol, subak. Tara panakot, apuan, sibuyas dahunan, kamatis o sili, espada. Na guys, ako na butangan og asin o bitsin. Sunod ang isda na sunod. Tara, ito na ibutang ang isda guys. Sa tagabok. Para karon na sabaw sa paniyapon. Silawan sa nato guys. Faktura guys. Parat sa tabang. At sa wakas na luto na talaga ang tinuwa ng isda. Dara na nato ay problema sa paniyapon na inunan paksiyo nga isda. Tinuwang isda o tinuwang isda. Happy na niya akong bana guys. Ug maoro to tanan guys. Salamat kay sa pag-uban nako ug pagtanaw sa akong mga vlogs. Salamat jud kay tanan guys. Dayong tanan ug God bless you all guys. Thank you for watching. Bye bye.